init nga panahon, mangita gyud ang mga tao og bugnaw'ng mainom, sama na lang sa all-time favorite halo sa tanan, ang buko o guyabano juice. Ug mapalit kini sa Tabo sa Plaza sa Sugbo. Magpabugnaw ta sa report ni Alan Domingo. Kini ang himalitan nga buko o guyabano nga gidala sa mga mag-uuma gikan sa kabukiran sa dakbayan sa Sugbo. Gihimo nila kining tambal sa kauhaw, nining init nga panahon, pinaagi sa pag-juice niini. Tungod sa kauhaw, makabaligya sila og 5 ka jar sa juice. Hinuon na dunay daghang mga prutas nga mahimo nilang bukon aron i-refill kung mahutdan sila og stock. Guyabano ug butong, sir. Unsay makuha natos guyabano? Good for your health. Maayo sa mga kalawasan, anti-cancer. Best seller nila ang guyabano juice. Yes. Okay. Good for my health daw. Refreshing. Ang uban, tuyong mihapit sa plaza sa Sugbo aron mo dimdim sa kabugnaw sa buko o guyabano juice kay dili lang kuno tambal sa uhaw, maayo pod kuno sa kahimsog sa panglawas. More water, sir. Kay mao man gyud nay kinahanglan no kay tungod sa kainit sa panahon. Nya magdalag payong para protection sa kuyaw sa HB, ang katong mga HB. Actually wala so far. Ayaw sa rin sir kay single man baya. Aron dili mapasmo nga mag-inom sa pabugnaw, pwede parisan og mga kanunon sama sa mga budbod tik-tik sa mais ug balanghoy na usay lamian nga tinap-anan nga isda nga sa kahumot pa lang sud-ana. Adlong Huwebes ug Biyernes ang Tabo sa Plaza sa Sugbo nga gisalmutan sa mga mag-uuma gikan sa bukirang barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.